Uy, ako istorya mo ba? Eh, doon ako. Social distancing. Ano naman? Palayo. Dapat 1 meter. Ayaw, gunite! 1 meter. Hawa. Pawas. 1 liter? 1 meter. Oh, 5 feet. Oh, ana lang dapat ang storya. Kung sa man. Ako istorya mo ba? Ano sa istorya ni mo? Nasa naman ka? Okay lang. Kabalo ka sa chismis. Na? Si Ising. Nga di, asa na Balita kay sa barangay ba yun? naon sa man? Si daw ubo. Yung kalintura. Tapos, PUI. ay siya. PUI daw. Bala ka di ko magunitan na. Balik lang social ka. distancing. Balik lang ka. Asa na ka ba ito? Balik lang. Kasi isumong-sumong ni mo dito ha? Lahi ba yung meaning sa PUI? Hoy! Utakag storya oh. Uy, kamo, pag amping-amping mo diri kay nanabay ko ang diri say ising PUI biya to. Dapat kamo di mo masigawas-gawas kay magsukuan mo, mag-home quarantine mo ha. Ayaw di mo pagkuntuan kay nasa ising nana kung bana. Uy, basta ayaw di mo pagkuan ha. Pag amping mo diri perminti di. Pag wagi si ising kanang ay lang kanyo ayaw na po mo pagkuan yung nakabalo mo ha. Kana ina lang ang murag wala na tabo ba anak eh. Kuan bayan no kabalo baya mo na. Delikado ka ay panahon karon. Pag alcohol mo ha, pag alcohol, pag mas, wala asa kung mas iatay. Tanda lang oh, wala. Basta ha. Uy, dapat din alcoholan niyo na ang barbecue. Ang hotdog, butang niyo nagkuan, John Rocks kay para mamatay ang kagaw. Ha? Dapat piling magsunson sila maglakaw-lakaw kay na. Takabalo sa gawas ba na. Delikado na kay panahon biya karon ni Diyos ko. Wala pa naluto ako ang barbecue. Pagpila yung barbecue, te? 1 meter distancing. Pagpilang barbecue? Te? Pagpilang french fries? Ano ako ang mga naonin mo? Isod na. 1 meter away. Isod na, mabayrusan pa. Brush, brush, brush. Wash your hands 3 times a day. Wash your hands. Para walay virus. You know na. So! Di pa nga na mo biniglit tirahan ang hugas mo kamot. Very good. Sanitize na itong git. Sige, pagkaon mo dira pagkaon lang. Wash your hands. Pag bulag-bulag mo 1 meter. Tama na. Very good. Kaon mo dyan sa balay. 1 meter ha. Hugas kamot. Alcohol. Hawak kamay. Good. Para layo ta sa virus. Kita kong salumi. Asa siya ni Dagan? Dito pa dalo. Asa? Ha? Asa man ni manok? Asa baligya? Manok? Dalo. Uy, isa doon ha. 5 meters na. 1 meter. Ana. Ikaw te, 1 meter ha. O, order kong 2 ka hotdog. Kamu palayo mo, day! Social distancing ikaw. Social distancing ha. Huwag ka dito doon sa maestra. Social distancing. O, manok kuan. 2 ka ulog kuan. Hotdog na lang punti. Balik ko na ko niya ha. Pag mask mo. Diba ako wala ko'y mask? Nabilin din sa balay. Balikon ko lang natin ha. Magmasak ko. Balikan mo. Ano di ubo di guys, tama lagi tama. Hala tama din to kini ay. Achoo! Hala. Kahadlok ani dapat makabalo mga barangay ani ba. Hala unsa? Ato na ko si Minda. Achoo! Uy, pangit. Distance. Saan ang pod? Tinuod jud ang giingon nimo. Oh, tama ko no. Sige sa ubo-ubo dadto. Tara, ato, Dapat i-report. makabalo ng barangay anak kay parang quarantine siya. Tara, i-report. Tara, ikaw report ila kung Ako bahala report. Ato sa nato para i-make sure.
Asa dito makagikan, dito yung balay. Bugo. Shortcut man dira, buko. Dire lang ta shortcut. Dili na lang ko eh. O sige, kita ta dito. Awa. Uy. Awa si Ubo. Hoy, sing. Di ubo banday ka, dapat report ka dito. Uy, dapat na ka sa barangay. Asan ka? Pero di Ubo. ubo ka. Nagkabugburon! Natukan ko! Pulburon daw di ay dili. Ano Ano siya? di ay? Ano siya? Positive daw kan, PUI Si daw ka. positive. Wala ko ningon na ha. Yung kasi ako ganina, ay social Ha? distancing. Awa ka. Social distancing pa ka ha? PUI akong gingon. Wait nga, si bugburon sa kuha. Alay ka ba? Awa. 1 meter. Unsa mo dire? Awa. Ang buta niya oh. Ana gud siya nga ko, ipa-report ni sa mga tao dito sa kanto nga kuan daw ka kanang. Unsa biyo ay PUI wala? daw ka. PUI sorry. Wala mo PUI. kuan. Duha man na PUI mag PUI. Wala mo ko traveling. Di man PUI lahi man namini akong Sa gipasabot. biyo ay nung nagaingon na wa mo ko nag-travel. Wa mo ko passport, wa mo. Si Dunar ra magi ako wa. Pwede ingon, Sa pwede ingon. travel noon ko. Lahi akong pasabot sa PUI. Patakag istorya ba? Sa biyo ay nga mo. Patakag istorya Lahi PUI. ko din pasabot dito. Awang mga tao mahadlok ko sa imong duol. Ano ko patakag istorya PUI kinapataka-taka man i-post sa Facebook ug mga mga fake news. Pero ngano, lahi man tayong pasabot nimo sa kagay na. PUI gani pataka og istorya PUI. Oh. Kamunduan Oh, igi. nabigay ko sa Facebook fake news. Wa nga ka. Namali ra man ko ato. Oh, PUI ka. Pero na-delete naman ako. Oh, mo akong pasabot ikaw pataka Sige, ko sabot. ubo May gani na-absent ka Nagkubo na ko ni kaog pulburon. Ano man siya, sige daw kag ubo niya, dili paglili na ko ganun dito kay nag-ubo-ubo jud ka. Anong karon po ka mukha og pulburo na may virus? Malaan nung kag nay Magbuwag bang ka? Nga ka. Ikaw pud bunong na. Taka mo chismis ha? Pawa na mo dire? Wow. Wa na mo dai mahimo, wa man mo dai mahimo, wa man dai mahimo. Kumanggod. Social distancing pa karon ya nagsimog dikit-dikit. Unsa to? Social distancing. Sa. Basta maglayo ka ninyo. Oh, dapat naka ta, narata sa balay, unsay tawag ana. Home ko, Oh. home credit. Unsa yung credit? Unsa yung credit? Quarantine, bugo. O quarantine, parehas ra na kasanay home. Home O ikaw naabot kag balay, nag-quarantine man kasi yung balay, nang naabot kag balay, sige, chismis. Pauli lang ko sa inyo ha. Kung simo pa ko ano dai, ubo lang gani ko ana dai diretso. Ubo lang gani. Virus na yun. Di pwede natukan lang. Pagmas dito. Sa sala pa uron. Sana dyan ninyo. Ikaw manggod. Maglayas mo dire. Taka-taka ka istorya. Nga panuway. Sige panuway. Wala sa silang paro ko sa inyong jaspan. Piso nun ta. Ikaw manggod. Taka-taka ka istorya. PUI dai ha. Balay dito. Hindi ka sa pulburon, wala. Wala. Ano mitusan ko nimo? Hindi giubo. Paano giubo? Panuhot ra ni kay Kwan kay bugno kay panahon nagigsingot ko. Uy, sa pa gibati mo. Tara, ubura. Giubo, tsaka giubo. Judgmental kang buwa nga ka. Isa judgmental, ako ba di judgmental? Isa judgmental sa tong duha. Ubo lang yun, panuhot lang gani. Agoy, giubo. Agoy, giubo. Magpa-check ko ron. Agoy, giubo. Agoy. Baba ni mo pa ilang tigod Mga kaso. tao! Pailang Giubo! pailang tigod kaso buwa nga pa. Giubo, panuhot ra ni nga. Mga tao! Giubo! Sagek. Oo, kana. Ano ba? Check na lang day ko eh. Hi, we are the Digas Good Vibes. My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Luvina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digas Good Vibes. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po chismosang silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kami mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you, thank you. So don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.